Ay, mga katiktik, maat namin sa interview kay birthday man sa akong anak atong pizza size. Itong pizza size, wa man mga kaadto kay, wa pa man si Erwin mo uli. Karon kay, uli naman siya, mga tumi karon. Katik-tik, inabot namin, naan namin diri padong namin dito sa iyang kuan, kantyon. Del, ano Del? Ay, nadungag la? Ay, bagong ipinturahan. Kari, dalan padong pamilya dito Kristi, mang-inita dyan. Ang sa'yo mong masturya sa kainit ron la? Ambot, ang kainit. Maura magduol ra ang adlaw. Pwede man yung kuan. Gamay lang ni mong baktas lang kay grabe naka sakit. Gay, grabe kainit. Hindi mo na ka, siguro. Nadidalandra. Yun na, oh. Wala ko kaagi pa diha. Muna mong minterior diri guys. Bag ora pa minadto diri last time. Yeah, birthday man ni man ang atong 6. Atong size, so man may nakaari diri kay. Na ako mga sakyan maurabay ang naghagad sa ako, maurabay nagbalik sa ko daan, hindi na ko kay base mausban, matangtang ang hilo ni tanan. Hinay Del. Slide ka dito. Tamakas ako mga amiga. Ano di si Jisa? Ay, ginoo. Ay na. Happy birthday. Kantay si Manang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Manang. Happy birthday, Nans. Birthday nang. Ay, ne. Unsa may imong wish kang Manang la? Sa pa Ate ka. sa kay gihangat pa. Hapit na ba? Bugto. Nakaabot ba ni siya ka Manang la? Si. Si Jisa ra. Si Adel Dani si wala. Adil na nakakita na sa nini ani Oh, pero mo maupay pag pagkatao. anak, upat pa ka adlaw. 14 man gi anak si Adel. Tapos Manang namatay 17. 16 lagi. Mga tulo upat ka adlaw. Kailan kang Manang Del? Wala man kakaabot Manang. Nahamang picture. June, gusto mo nang June, July. Namatay. Namatay March. March. Pandemic. Namatay pagka August, kang Corode, no? Yung sunod dito sila Gani. ba? Mga kuan sa una kauban na sa kurbada permi. Rudy, si Noni, Saratos Noni na at talaga tao nila. Si Uncle Noni kay Permin asa vlog. Si Pater. Wa ko kakita sa pati na sa ilubong. La sa Uncle Noni la kapila na to nabutang sa vlog kanang magkabo siya. Naapa gayag sayaw siya. Oh, moingon ka December ani to. akong water boy. Dire mo kung nung nilapita o. Dire. Nara siya dire. Kanao ka na diyaw. Sa Si likod ko na. ani, Oh. Ruel. Sa Uncle Rudy dito no sa likod. Sa likod na. Kang Mina. Ni, man lagi kini makan ang kuan. Snowbird. Kani snowbear Pre, usa pagkaon niya uli mo giabrihan pod. na umigas. Kaon ka? Yulo ka to kumanang kuan. Kanji pa rin yung duha. Oh, dire mo dire tong pita size. Di pa si Uncle. Oh. Tulog ra daw siya dire kayo. Unda mo sa tiya kay unda mga kwarta. Mga katik-tik, may awa ni trabaho mag double fight daw kuno mi. Double fight. Ah, Budel fight. Budol. Budol Fight fight. daw kuno mi. Ya, mga on ba butang sa dahon ano. Nagdala man pud bidayan man pud bidala na bihon, Sugba. sinugba, Lechon manok. nagpalit pag lechon manok. Pansit. Wa na, di may amo daw dextrose di ana. Nanay tanduay. Wa pa.
Ila ka ng kuntahi sayo ay kanang bata pa, mga bata pa mo ba tong pagkamatay ni lolo. Maminyo pa kaglain. Nagminyo pa ko oy, dili kay isa lang kabutang ang minyoan, bahala na og wala na basta kay naay ako kauban sa balay na ako istorya, naay mo duot. Si duot. Duot sa kabuhi ba kabuhi o nana ba? Kanang mauna di kay unsang duot ta. Minyo ko eh. Dili ka makuan ka lolo, makonsensya. Kuntahi. Hindi na lang ibutang na lang to siya sa ko ang Kay kay masakitan si lolo. kuan di naman kay batay pa sa kuan og patay na gani diretso na kawa na kay paglingi-lingi. Pero manangid, yapon kami. Amo nang head ko nga ang ikaw may nakauna pagkabuak ng pagapaga sa utot di ay mo segunda na ba? Ang butugod sa iya bu ako na pagapagas tain na po siguro iya ni paigoon. Atay. Manangid, yapon. Pero grabe, si lolo gyud ang ano lang, isa ra gyud ka lalaki ka lano. Siya ay pila mahon man di ay. Pero katong Crescencio Bernaldez, uyab-uyab ra to. Hawak mo tag among bitaw gikabuwagan kay nangalit og hawak ng tago sa parado nagbitbit og plato man hugas. Ah, dito ra. Usabay kita. Pero nauyab gyud mo to. Uyab lagi mo ako na pagkamatjang kay isang ilong ing anak ka taas. Nya perting gwapo ha. Mm. Na nakasala man din siya. Kay lain man mi Ah, sa dili una. dek. Sa karon mga babae la kay ganahan. Dili eh. Di sa una kay mahadlok magbahagkan. Siya basta kahilap yun ako ato kain kung kay maingon man niya akong amahan na. Bantay mo ulit daw og upat na ang tiil sa ato pasabot anak kanang naay anak. Mm. Sus, mahilak na dyan ko magabi kay kung buntis na dyan ko. Wa mo kay balo ba dahil nga naapay ko, boss. Abi no sa una pag makisan lang. Kung pagka makisan, mabuntis na. Bande ay. Mga ignorante man, di man pareha karon na. 12. Ah, so na. Ay, kalo-kalo. 12 pa edad. 12, ay. Basta kay madaga na ka, ah. Grabe. Kami sa una, mga tagawa manggog kay mamisita ang imong uyab na aman imo nahan, amahan. Magatang. Na moron pa man mitsa, wa pa may kurente. Yo sa una lang no. Dili ta maka istorya, di maka. Oh, Basta ito ko na rin daw. Kamununod. Wah, di sa kamungan ni. ubog baka nag Manin bangko me. ikaw na nagbalik na likod. Otre ang kabalik na magdango na. Nya usahan man na ingana ra na call or ipa-tiles pala. What si mong mami? Taga mo, sa iyong plano. Wako, gwapo ni patalis kayo. Na gapon po. Kadto ganing ipasinaw. Tawag ato. Pwede pa, special, plaster lang. Oh ana. Smooth. Nimdot, nigaw ka naman di kahoy sa ubos di ay. Di na magkakaw, gahi kaya ko Di na, ay, nagkuha na. Higot ng ukong wire. Ayun na nagkuha ah. Doon tani kuha. Dili baka ng kahoy ba sa ubos. Nice. Mo nagapoy pa apin na nagplaster. Buang. Napilo plaster. Mahaman dai ang dalat ng mga pigtuman. Asa? Ito. Dili. Pagabot ni mo wa na. Ako tong gilabay tong daan kay gabrihan naman tong manang simulong ro ni pala kagkaon. Pagsiba. Ujiba. Gabrihan naman nang. Pa naman na yung kaon. Ano kalag mo kaon? Yan pa na namo ni Jerry Baging. Sara tayong kuha ni gilabay. Dua ko to kapag jibar ko to diaw. Gilabay pag sila. Alay. Ito Mulong. Atin kang nulipap. kalag dai binuang ang kalag. Patay ng kaon pa. Sus, sabihan ni Soroy. Hi mga katik-tik, mga ning amo. Kuan sa birthday ni Nene nga awahi nga pagka-birthday kay Isa tawag ani? Bodol Fight. Oh. Gana double fight. Nga ganang mauna ang kuan. Ay litson mauna yung among dala o. Ang dextro sa kuan lawas dili din malimtan.
May tubig dito sa kanila. Ini hindi mo siya kay gamay na ako. Tubig ba nagdagat ay gamay na ako anak. Dili siya kay bus. Dan, sultan na ron ka daw, kung sila suga. Wala mo kapit. Dito ko. Kasama mo na siya na. Tanggaw na sa ano na ipili na. Na problema ko, na problema. Ako na problema ga. Ano po? Kaya paano ka butsara, Del? Diba? Paglain ba na? Isang naso. Wala lagi siya kalo Egypt. Kabalo ka ng mga batasan ng kuya Busog na ka. Wala kaluoy na sila. Oh. Inuham ng mga kaliwat sila. Inom na kung mga Ilog mo ng yutang gamay. Wala na sila kaluoy. Isa pag iskadango anak pahuwang ko. Siyat na ko sa akong dextrose. Unsa may kuan mo kamanang wish. Ang wish na ko ni mo ni ug ata namang kagaling karon to ada ba ka sa langit pagpadayo na lang. Hindi ko kaya Ayo pagani uni kay nahilo na pa mo. Na kuan pa mo kami og wa pa mi kay balo ani ba si panangagon rin mi sa kuan mga ero wa pa mi kay balo mahilubong ba kami ang sara. Sibin mo na ako pag sibinte. Pag giigang si Winding. Igang na pod. Alimuot ni makainom la. Oh. Grabe dito eh. At bangkig init ma. Dali ko nga biyon dede nga. Ah, stereo kay tinita. Ay, kato, nabaso. Kato. Nga mas dede nga ligo ko daw. Isa may gamit. Ay, mat. Ah. Ay, gamito mo. Bitran og saka. Yuktok daw. Man ako inom. Poy, palihog ko poy hatag ka unil poy. Lungnay palitan ko sa gulo ah. Ay pastay ay. Kaya to kada gipanghawal gito lang kugon ron. Oh, kay karon to isa ron. Ya ham tong racket dire man mga kugon dire may dagang kugon. Kinsa may nagkuha ko kon. Ali. 20 na ko na. 20 bo bandol. Bandol. Ah, mo to nas kurbada. Oh. 20. Agi na. Sa among sa Maligin. Sinsyo god, sinsyo mo na. Ay kon ko sinsyo dismil. Kinsa mo nagkugon. Beach na. Beach ba. Kana mo rilme, ay rilme. Mas mo ba? Balo si Adi. Balo si Adi. Good. Gisi lagi ni Del. Ulo. Ay, gani, ato man dito si Gunggong dito si Kiana sa balay na. Malaman ka. Ulo. Gantang. Kung saan lagyan ng kugunggong ito? Nagilis sa mga bata. Ayaw na. Amo ta kay nagtagbo ni Sibuli, singas mas Kiana. Si Kiana kuha. Usa man niya. O kasabot sa singas niya. Ingat sila. Kapalong niya ko. Te, nagunsa rin mo te. Kay kuan sa naon may Jollibee dito pa. Jollibee sa maniki. Naon ba sila daw? Ay kuan sa Oh, Lakoy man inasal kami. Grabe, is madam. Balog na. nasa man ang makikante. So, ito ni sa balay.
Pa, ito man sila Kiana dito si Gunggong. Napatay ang arinula dito. Tagaliog na to dito. Wala kilabay. Dili man ikuan. Ya, ate, bahaw na kita dito. Ako naglabay kapon. Kupatay. Kugay ko, matap. Buro mo ko. Ora, huwag kita Kaya kaya. hindi man dayon ilabay. Sabi, buntag sa'yo, wak kalabay. Mahal kayo, Labay ka na nga, iya man daginutin ang kuan, kaya nagkatulog. Okay, mag-away mo yun eh. Kaya ko, grabe ni mo. Taas na mag-uras buntag sa'yo. Nakulakaw ko na. Paglabay na ko na, karinula di na matabunan kay na, hapit na puno niya, nagbula-bula na ko patay. Ayaw, sige PM na ugkok. Kung wala yung mga ugkok. Tindagan naghihigil ni Dili ka magtabang pangityo rin nila. Dili man tag ay ko alam ko nang inigtulog na ko, mangi ko nya pagkaman dili na ko mangi pagkabuntag sa gawas na ko mangi. Sila na sigpangi. Pero na, ang katabang kapag pangihi. Oh, pero Awi yan, butis ka. oh. Ang problema kay para sa inyo hagapon. Kay mo sa magkawala-wala ko sa inyo aron ning akong panulong. Kinsa may akong panulungan be. Ala nga magslain. Ang Dapat kayo ta. Lapit ako yuta. Limuhan. Di na. Gibaligya, ang yuta na ako, gibaligya man yan ako man ko ilote. Ako naman itong lote dito, atong gipuyan na to, itong lote. Itong gidaman ka ba nga ningon sila Balag isod ka ito. Gidaman ka ba nga ningon sila nga gidaman si Unil. Ningon sila kang lulan niya nga gidaman si Unil la. Kadlaw alas 3. Nanguhit daw kang laga. La, aga. Ayaw ginagaligyan ng yuta niya ga. Kasi yuta nil. Kanang sila ay ga. Bukan ni ay ginagaligyan ka kay dili na. Nga nagligyan nga to na. Mao gani ay gibaligyan kay dili na ato. Akong gibaligya na lote na iba, ilan ang gibalayan, ilan ang gibutang paboy. Ko, matay na ibog kung bugunay. Anak ko na ina, matay sila kami na kuan pro, na kamot ko na ina. Magbalay po kung ako po na. Pana, Jeff! Ikaw na po na kung pamaskuan sa semento, mga upat ka patong. Magkadaw ka sa bilyar. Pailing sa lublak. Oh, Kung magkadaw ka sa bilyar, ah. kana. Res, sugal, skalibo. Magbibilyar kita at ako dito. Gusto ko dito magbilyar ka. Kanibo at tukos pikas pustaas kay di man ka mo kakayobog mo Ina ko, ka. te, kung napay bago dati. Wala naman ko nag-online kay wala na. Patay itong baboy dito ron. Ihaw dito ron. Sugipan mo tayo mga Ayaw, bawal. kuha na. Mangita ang taglaing kwarta eh. Ayaw, taguin lang to dito ba? May na lang natin makuot ba, pambugas kung mapikit ta. Kung wala natin, wala natin makuot. naon ni Lola ba? Di mo to. Ang ako 50 lisyo ala ng bag. Okay. Wala dyan dito ka. Tuwa Diyos balay ka. Sige na, tapli na, pila tanan dia. Di na tabitak din na sa lasto, na bayari ko da kay bayaran ako kay tuwas balay. No, tangan de kala. Di, kaya baratoy man mi. Siya makadaw di man tugan. Ay, kuha. Ako di mo ko mangatek ga. Nalayo kwarta lagi. Asa gibutang ang baboy lagi ng slaga, asa gibutang. Nasa ila lang sa bangko. Gipapitla na. Ay, giyanan ako guma ba. Bugto na magaingon si kuan Lisa. Nagotro na po ko kay ako para ati ko naman ako. Wala sila kay hiring. Naka ng bangko baka nang ibutangan ako sa mga sinina. Nga na to si Lalong. Nya sekreto. Yan ako bagiktan ako guma. Yan ako nya ipasok na ko tong plastic dito. Nagtagak nimo kaon na po nimo. Oh, pag Hasol kayo. ulbuto naman ako. Bulog mo kagabi ano ko. Wala sila gagawin siguro kita. Wala ka nagkansya. Ayan ang kanya kay mo kisabong kay mabantaw. Ni ay hindi dagan kaayo paspasi na ni pagkaon ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kato pa man ni Agi. Ito karon ipanitan ni Jeffrey to agi gahapon kan Jeffrey ito pisa size. Nya karon na sad. Sino yung mga tanal? Ha? Sino yung mga tanang anong snowbird ang ginahatag ka manang? Unsa may itubag nimo? Unsa Jeffrey ang ginahatag ko Dili. Nganong snowbird ang ginahalad ka manang? Oo, kay sa ko apat niya buhi snowbird jud iya ha. Hilig ka siya snowbird. Palitan ni mong isa ka supot, isa ka adlaw og tunga ra kukok man niya Grabe kinagog. po nang Mag-away mi kay iyong kuka. Kinagog-gob ra siya. hilig sa manang ano. Mauna snowbird iyang yaran. Sa sunod balik di kanang baliktad ra kag buyak nga kanang gwapa. Walang stress. 59 ang taas manang ron la. Hapit na unta na ka mag senior.
Pati. Wala ta, tara. Pati ang 59. Yung 5'9" eh. 5'9" ba? Ah, bala, ang gawas ng 59. 5'9". Biniyaan ba? 595. 6, 5, 6, Dili, 5, 9. 659. Okay, kuan man. 659. Yang magawa 606 patay. Natawa ko nung birthday na ako. Ang sawa ng machine. Imo ni ilubago ni. Imo lisuon ang asin pagkabula pag ana-ana sa ilubaga na dyan 5. Pugni, Niya, pugnan. ayaw sa pagpugi na yung pagkaingon, no, bibliso na yun sa 59 na yun. Daog, gawinding ni. Palit na yung pagbuyak sa maniki. Kanang kadamay ani. Nandako. Dako nga pink, puti. Kanang nahi stande. Kanang ha. Kanang nahi stande. Kanang yung kay pangtumba ni mo. Dili ko anak kay mapalit sa hangin kanang naay maurag kanang kawayan nga nagres-res di ko anak. Kanang ingon ani ba kanang ana. Ana. Basta kay pugnan dyan ang Lubaga na ha, lubaga unya ni kay mapatag ko. Ako siguro sa moron.